Og karon, mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Oh, nganong wa naman kay tingog-tingog? Tingog diha. Ipagawas ng imong gibati diha. Ayaw pugngi. Mao na to, ha. Ah, ako lang gipagawas kong gibati. Kanang imong kalagot, Ping. Nahibaw man kung naglagot ka ba? Ay, wa man gud ko maglagot, Gring. Unsay wa? Ayaw na lang gud pagplinastik diha, Ping. Nahibaw kung naglagot ka, maong ipagawas na. Ayaw pa makak. Nasuko ka, Ping. Naglagot ka sa akong gibuhat, napungot ka. Ay, wa lagi ko mapungot, Gring. Wa ko masuko. Nasuko lagi ka. Wa lagi ko masuko! Wa! Ay, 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 ay. Sorry, Gring, sorry, Gring. Wa man gyud unta ko masuko adto gud. Imo lang gyud kong gipugos. Maninood man sad kami. Tinuod nga, komedya man dato, komedya. Mao bitaw, nga wa man gyud unta to. Pero sige man sa gyud kag pamugos, gud. Imbis happy unta ta, imbis okay ra untan tanan, nagpadag gyud kas panuway. Naibaw magyud unta ka nga ang panuway maguol gyud na kung malipayon ang mga tao. Labi pag kalipay nga tungod sa pagbinatiay, tungod sa pinasayloay. Okay na gud mo sa ang ila. Miingon na gud na siya nga friends na mo. Mo to nga wa to mahimutang ang panuway nangita gyud ligas ug ikaw gyud nagpada. Oh, oh. Ug ako sad nagpada sad kay nisakay man ko sa imong pagpamugos. So dead da gyud tas panuway. Jesus, Maria Josep, Ginoo ko. Pasayloa kami. Ana lang kita, Gring. Matag higayon nga matintal ta, mangayo gyud ang tagpasaylo. Lord, sorry gid, Lord. Pero mas mayo man gyud unta nga di ta magpadas tentasyon, Gring. Ikog na kay tas Ginoo. Sige lang gyud siya pasaylo na to, bisag balik-baliko na to atong mga sa. Pero ngano man, Ping? Nganong dali ra man gyud kong matintal? Nga unta, relihiyosa man kaayo ko. Nga unta, hapit tanang kapunungan sa simbahan ako magiapilan. Nga unta, aktibo man kayo ko sa mga kalihukan sa simbahan. Wa ka kibaw sa tubag ana, Gring. Ay mangutana ba ko kung nahibaw pa ko? Sukon sad ka, sukon sad ka, nagpatintal na sad ka. Eh, sorry, Lord, sorry, Lord, sorry, Lord. Sugod na masag ka sinugdanan, Ring, uy. Nakatugka naman unta ka nini mga butanga. Nawa naman sad. Mura mo kag lockdown. Sugos sinugdanan. Wa pa gid mawagtang ang imong kalagot nako, my dear. Pahuway, Brad, uy. Bisa unsa naman ang imong itawag nako. Ah, ang di mo ka masugot sa kamay. Mo na gid unta toy atong tawganay ba? Aw, nisugot na day ka adto, imo lang gibakwi. Ikaw raman si nakauy ng tawganay nga kamay ba? Nisakay na lang ko nimo adto. Huh? Pero sa tinuod lang, wa gyud ko makauyon. Nganong di man gid ka ganahan og kamay? Tungod kay Bisaya? Aw, ah, sige. Sugar na lang kay in English. Nindot pa gunang something sweet ang atong tawganay. Oo, nyag di magkasinabot. Unsa namang iyatong tawganay? Asin? Paminta? Ah, grabe hasad nimo eh. Para nako, mas maayo na lang ang brad ug sis. Aron magpabilin ang respeto. Ubisan magbuwag pa. Padayon ang brad ug sis nga tawganay. Ha? Buwag? Sige na uy. Nabo ko'y buhaton, Brad. Bye una. Wa na magka makigbuwag nimo. Aw, murag wa man kuya. Sige, murag wa. Ngano man, mura man, nganong mura man. Ay, ambot bitaw kuya eh. Grabe, klaro nimo long oy. Wa mo gid siya mohiskot nga magbuwag mi. Ningon naman siya nga mas maayo nga brad ug sis lang ang among tawganay aron kun magbuwag brad ug sis lang gihapon. Og mao na to. Ni babay na siya nako. Pero wa gyud siya moingon nga magbuwag mo. Wa. Wis wa mo magbuwag. Aw. Wa di mi magbuwag kuya. Bot nimo oy. Ay, may bisita man di ay ta. Ah, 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 ato na ko kuya. Ah, namilagreng. Ari na ko. Ah, uy. Ah, Ay, Jesus, Maria Joseph. Tabangi, Ping, tabangi. Ah, eh, uy. Ginoo ko, ngano man ta kataon, ngano man kataon ni bata. Uy, ay! Aray, nabali man tingali ni akong siko kuya. Masingkaw na gid ko ini. Ah, may iban na nang akong kagwapo. Ah, Gitiwasan pa gid ko nimo kuya. Ay, sorry, sorry, sorry. Ay, unsa maguga nga di masagug ka magtarong gud? Unsa man ako magtarong nga sakit man kayo ni akong siko. Nga nahiwi naman yo. Aray, aray, aray. Tabangan ta kag barog ha. Tabangan ta kag barog ha. Ah, sige, sige. Ah, ah! Oo, oo, oo. Pagali ko kahikap nimo. Aw, wa pa di ay. Unsa man taong ka oy? Unsa man? Ikay mugunit nako o ako'y mugunit nimo? Ah, ah, ako lang kuya. Ah, ako lang gunit nimo. O sige, gunit na. Ah, ah, ah! Oh! Sakit na kuya ay. Sakit na. Ang saho na lang na nato siya, Ping. Tabangan nato. Ah, Hinayon na to green kay sakitan nun siya. Ay, sige, Ping. Diha kas tiilan, ha? Ako siyang bukton. ay, Ah, ah, ah. agay, agay, agay. No, no, no. Sama ko ni mo na. Eh, kuan mo ping. Ah, ping, ping naman. Green, green, green. Hina, hinayon na to. Gisakitan na siya maayo green. Hinayon green. Hinaya lang, hinaya. Wala agoy na nga bali na mga bukog ni Lulong. Patay! Onya, unsa man, sakit gihapon. Ah, Ako swa na sakit, oh. ah, Sabay wa na yung sakit. Kumusta na Long? oh, oh, okay ra ko kuya. Say okay ra. Wa na sakit. Ha? Wa na yung sakit? Oh, di ba? Unsa na? Sigurado ka Long? Wala. Wa na lagi kayo sakit kuya. Oh. Oh, kita ka? Eh, gunitan ako ha. Oo, gunite. Oh. Ah, wa na lagi sakit kuya. Naulian to ganina katong nikuto imong bukton pagbaswat nako nimo. Kaskang! Oh, higop anang sabaw aron maulian ka. Paminaw nako wa pa mawagtang imong kalisang kay nagkurog-kurog pa imong ngabil. Sige Long, sige Long. Paningkamot jag higop anang sabaw sa utan Bisaya. Oh, okay na gyud ka. Okay na nang. Salamat ha. Ay, salamat sa Ginoo. Okay na gyud ka. Ganina, berte nimong luspara. Oh, kini may sulob. Ubuan na imong gisulob kay nabasa na na singot. Sige, sige. Biyaan taon na mo ha kay hugasan pa to na akong mga plato. Ubuan dahil na, kini may sulob ba? Wa pa gyud na ko na masulob. Usa na sa mga hinatag ni pader nako nga wa pa nako masulob. Salamat, kuya. Murag dako-dako lang tingali na nimo. Ah, okay raman, kuya. Sakto raman. Ay, thank you, kuya, ha? Anong to ganina nga nidagan man ka pagkakita nimo mlagring? Nadisgrasya na hinuon ka. Abi, maguna kong nasuko pa siya na ako. Ahay. Mao lagi nang abi ba abi ka nang abi-abi na kog unsa, abi na kog kuan mao na. Ay, lugaw, ha, bitaw, kuya, eh. Nya unsa naman ka diya? Okay na gyud ka. Wa na kay gipamati. Wa nay sakit. Wa na, kuya. Kuya, Oh, unsa man? manghod sa kayo nimo akong mama, no? Manghod kaayo. Mura nag akong anak. Ngano man? Ah, so, akong lula imong kaedad. Oo, pero murag maguwang na siya nako. Pero kami-kami ra gyud. Ngano man? Basig nagkarelasyon mo sa una ba?